Unsa? Nagbuot-buot siya? Yanara, imo sing gitugutan? Ano ikaw na may magbuot ron? Unsa ikaw na agawon? Ha? Hain man ang malangibon tuwa siyang amiga? Isa ka baya siya sa taas ganina, ma'am. Manangid baya unta siya bisag hain ninyo ni Dong Ramil. Mingaw pa man kuno sa taas. Kung ako ni nagtikaw-tikaw, mao to nilagaw na lang siya gawas pa sa ma'am. Dili baya tawo na maid si Delia. Uy, asawa baya ni Dong Ramil na si Delia? Yun na ra, ising. Unsa may katungod nimo nga imo man siya gitugutan? Ma'am, labaw man sab tingali kung way katungod nga mobalibad. Gawas pa sa matawag baya na kung amo si Delia. May kader na baya na siya, ma'am. Niya ako maid lang ko, kinsa man ko mobalibad. Hilo mo, ising. Daghang sulti. Dali na akong coffee. Samot ka na ba na kong oda? Pay pildiro ko gabi. Gisamutan ka ganinyo. Dali na! Ana maging nang sugal, ma'am ba? Primero, paanaron ka. Makadaog kag dako. Pero sunod na, pusot-pusot na lang imong pilde. Mao na mas may pa, ma'am, dili na lang manugal. Ay na lang sige giyawit niya ising. Dali ang akong coffee. Dali ang! O lagi, ma'am. Oy, paminaw, ha? Oo, sa man, Kung ma'am. mo abot gani si Leia, patubanga siya nako. Pero kung dili siya mo abot, mas labing mayo. Dala siya di malimbaya. Moabot gito, ma'am, uy, ano kang dili. Sige, ma'am, kaunsa na ko i-resto ko. Dalian akong coffee! O lagi, ma'am. Ikaw na lang timpla mo, ha? Para mo. Alihog na lang, timpla, ma'am. Oh, sige na ising. Baya ko, suy. Dali ko bata. Sige na. Biyain ako. Ano din eh? Kalabot ka? Ibiyahan ako ninyo? Ano ikaw ising? Ikay trabaho niya tanan, ha? Punta ka na ng mga trabaho dire. Ang ako lang ka. Huwag mo yung mga tanong. Isip! Magkalagot! Saan na si Carmi? Nagyaw-yaw mo? Mahibong kumanta ng mami nga. Muna anak ng ginasya. Maghilak ang adlaw, kundi makayaw-yaw. Sapot na sa tingali niya. Kaya ako man nagpilbis kasi yung gabi. Kasi! Ikaw na tawag ka! Uy! Ramil! Ramil! Uy! Saan ka mamiyak man nagkabuhi? Ramil! Ang saba! Sige ko. Masakpan kita sa programa. Sige. Masakti lang. Pues ayaw pa overacting. Kaya maglagot ko. Ramil! Uy! Mami, anong mura nagsigim kag saba? Ay, Daramil, nang welcome ka ng mga sulugod din eh. Naininggoy, nag-day off, may pauli sa ila. Unya ang traidor na Leia, milakaw, abot asa ka pa dong. Kinsa man ko nang ipanangiran. Ako doon. Oy! Masa madaranggo ni mo ining baya ising? Supervisor ka nga pwede nang ikaw ang pananghiran? Babes, siguro ko nga nakitagbo na sa to sa iyang laki. Excuse me, oy. Miss Pauline, wa kay laki si Delia, no? Laki Ano? si Brown. Ay, ano permi ka nagsunod-sunod ni Leia? Ay, ihabolin, ayaw na lang nagtubaya si Ising. Ayaw isugal ang imong usa ka libo sa usa ka dako. Sige na, Ising, mamahaw na may. May abitaw, ma? Oh, hatagi na. Lingkod na iha. Ang ako dire. Karo nga pagsilbi kay wala pa ni mo mga kauban. O lagi, ma'am. Ibaw ko sa akong trabaho. Dalian na Ising. O lagi, ma'am. Dali lagi ko, ma'am. Kuha sa kukutsara, ma'am, ha? Wait sa, ma'am. In English pa. Dalian na Ising. Lagi, ma'am.
sorry kayo nga nanuktok na lang ko, sir. Basta nakadisturbo ko nimo. Okay lang, wala problema. Kay murag dugay mo kung kang migawa sa imong kwarto. Nakatuog sa kumayo kay dugay ko nakatuog di. Ah, okay. Sige. Murag nagyug ka na gamit sa imong sungkod, sir, da. Mao bitaw akong isuwayan. Mas maayo gyud sa hinuon. kumayo. Nakaapot ko diri, wala na ko magsungkod. Ako gibili ang sungkod diso. Nalakaw na ko gikan ditong gani. Oh, very good, very good. Maayo noon, sir. Praise the Lord, iha. Murag, nabalik-balik na ang kalagsik sa kaugatan sa akong tuhod, sa akong kamot. Tungod sa imong pag-atiman ako, dako kay gikatabang ang imong pag-rehab nako, iha. Salamat kayo, subon ako. Si Sir Bart, gibayaran ba ya nimo ang akong pagserbisyo nimo, sir? O unsa man? Mag-start na ta sa atong practice or mag-breakfast una ka? No. Oh, sir, i-rehab day una ta ka ato ta sa silong. Kana may kong gipaabot. Una ang kaon, maggusto kong mag-rehab na ta. At tingali ikaw, gigutom ka. Sir, man ako kaon. Sige, biyaan una ta ka, sir, ha? Kay andamo na ko tong initos nga gabon nga akong gipalit gahapon sa carbon. Sige, hana, balikon ta ka dinhi para dungan ta og naog sa silong, okay? Sige. Sige, sir, biyaan. Padayon lang. Kung mahibalik lang himpit na kung kaayuhan nga makalakaw ko balik. Makatabang niyo ko pagpangita kang Josephine. Tun karon, wa pagi kalambuan ang akong pagpapangita kaniya. Josephine. Wala. Mga ni mga singa ni Balio. Saman, tata? No, ikaw na lang ako gihuwat dong. May nang magkasayo sa tagduaw ni Dong Leo sa presuhan. Oo ba? Sige. Mo na ni. Tata? Anya dong. Para ba ko'y kwarta? Ikaw niya pliti, ha? Awi ka sulay. Sa'yo mo kung nangarga ganin na. Saan na imo gikuha diha? Hala. Wata. Ay, ayaw dong, uy. Wata lang na kang palit ba? Ay, ikaw na Natagalahan. lang, gunit ana. Naanad bang kung may kwarta ba? Sige lang. Basta ikaw lang niya pliti. Kanya, maisa nang makasayuta. Kaya aron, di intaon to magmingaw dito si Dong Leo. Ado na siya ka istorya-istorya. Adyalan animo, ikaw na lang yung pliti. Duwatan lang nila. Ayaw na. Diha na lang animo. Oh, sige. Oh, Tata. Tana. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man ngano nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo maoy gian